usa sa mga siloy gikan pantaon sa kabukiran nahilog sa Good morning guys, good morning. Good morning mga kay guys. Guys, tunduan mo na ako og unsa og pagpangitag kwarta guys kanang tag sa kalibong adlaw guys. Tunduan mo na ako guys. Mo ni siya guys, isikreto mangita tag kwarta tag sa kalibong adlaw. Kini siya guys. Kini siya guys ay. Mo ni siya guys. Mo ni siya guys oh. Ako'y libor guys, ako'y magkanal guys. Ako'y libor. Pag maglibor, puman ako kanal guys, butangan ako grabas, pundasyon. Ako po steelman guys. Ako po steelman. Pag human ako steelman guys, ako po mason. Pero akong adlaw guys, 1,500 akong adlaw guys. Ako atanan oh. Ano siya guys oh, mo ni siya guys. Mo ni ang sekreto pangitag kwarta guys. Walay libor-libor guys, no guys oh. Magmasa na ako guys kay magfile ko kalublak guys. Kana siya guys oh. Oh. Di 1,500 ang adlaw guys. Malanlan na. Pero awang purol ni Mang Siloy guys oh. Oh my God! Wow! Ang purol ni Mang Siloy. Pero buslot og purol guys. No? Buslot og purol. Problema guys, og buslot og purol guys. Inang ano? Og naay papel guys. Bang paper. Ako man himo og kwarta guys. Pwede ako himo og sa kalibo. May problema guys. Ilan ta magpili po siya ito isuot guys. Di ba guys? Muna guys, tuluan mo na ako unsa pagpangitag kwarta. Mo ni siya guys. Nara guys ay. Oh, na forma na siya guys. Na forma na. Na forma na. 1,500. Fearless.